Kadako ang imong pagtuo sa Ginoo. Mga igsuon sa matag adlaw sa atong kinabuhi, giawhag kita nga atong ipadayag ang atong pagtuo diya sa tanang butang nga atong pagabuhaton. Atong ipadayag ang atong dakong pagsalig sa Dios diha sa sakto nga paagi. Ug labaw sa tanan, atong ipadayag ug ipakita kini pinaagi sa maayong mga buhat ug aksyon. Ang pagsalig sa Ginoo wala lamang magpasabot sa atong pagpadayag sa atong pagtuo kaniya. Usahay ang pagsalig sa Ginoo mao gayud ang makapadala kanato diha sa atong kaayuhan. Ang pagsalig nato kaniya usa ka dakong lakang padulong sa pagkatinuoray nga sumusunod sa Dios. Ang paghatag sa kaugalingon ngadto sa Dios usa ka dakong aksyon natong iyang mga katawhan diya sa atong pagpakita sa atong paghigugma kaniya. Sa mga higayon nga ana kitay gisagubang nga mga problema ug mga pagsulay sa kinabuhi, atong isalig kining tanan sa atong Dios kay iya gayud kita tabangan. Nasayod kita nga nining mga problema ug pagsulay nga atong gisagubang, ana lamang gayud siya nag-uban kanato. Andam mutabang diya sa atong mga panginahanglan ug andam nga muhatag sa bisan unsa nga atong pangayuon kun kita magmasaligon lamang diha kaniya. Tinuod gayud kini nining mga panahon karon. Kung nakasinati kitag kalibog, wala kita makabalo sa unsay angay natong buhaton tungod sa mga problema nga atong gisagubang. Nagtapok ang atong mga kabalaka sa kinabuhi. Ug usahay, bation kitag kasubo tungod kay dili kita sigurado sa atong pagabuhaton. Atong sangpiton ang ngalan sa Ginoo. Manalangin ug mangayo kita sa iyang tabang nga giyahan kita sa husto natong pagabuhaton. Timan ikini, mga igsuon. Sa higayon, nga muhatag kita sa tinuoray nga pagsalig sa Ginoo, sa higayon nga atong ihatag ang tibok natong kaugalingon diha kaniya, ang grasya sa Dios mudagay-day gayud diha kanato. Kung kita andam nga mo fully submit sa atong kaugalingon diha kaniya ug mutuo lamang gayud kita. Ug ipamatuod kini karon diha sa atong ebanghelyo. Diha sa atong ebanghelyo adunay duha ka tawo nga nagpakiluoy ug nangayog tabang kang Hesus. Ang usa ka amahan nga adunay anak nga himalatyon. Ug ang ikaduha maong babaye nga gitalinugan sulod sa napulog duha ka tuig. Nangahas gayud sila sa pagduol sa atong Ginoo. Diya sa paglaom nga aron matabangan sila diya sa ilang kahimtang nga giatubang. Ilang gipakita nga aduna gayud sila lig-ong pagtuo nga matabangan sila ni Hesus. Ug tungod sa kaayo ug kamanggiluluy-on sa atong Ginoong Hesukristo, gipakitaan sila og dakong milagro sa Dios. Ang anak sa opisyal mimata pagbalik ug ang babae nga gitalinugan na naayo na. Ug ang tanan dalagayod sa lig-ong pagsalig nila diha kang Hesus. Mga igsuon karong adlaw, nindot kayo nga atong pamalandungan pagbalik kining ebanghelyo sa atong Ginoo. Ug atong balikon ug pangutana ang atong kaugalingon. Unsa man kadako ang akong pagsalig sa Ginoo? Ako bang nahatag kaniya ang tibuok kong kaugalingon? Unsa man ang nakababag diha kanako aron nga akong maikahatag ang akong tibuok pagsalig diha kaniya nga akong Dios. Hinaut ponta. Amen.